Kapayas plus tanglad equals tibuok nga Bisayang manok. Wala nagi mutuk-tugaok kay nahurot naman ang mga Bisayang manok. Kay lagi mag-outing purti ginamo nga paghinuktok. Kung unsa ang lami nga kaunon sa udtong tutok, gawas sa piniritong saging lami gidto nga naagi tinibuok. Mao kini ang sikreto para ig-outing ang mga dagway dili magmugtok. Basta outing na gani aw abtik. Ambot ba basta outing atong mga lawas, mga lagsik. Bisan pa og ang panahon mo taligsik, padayon gihapon sa outing kay lagi mga lagsik. Og para ang gugma maglagubo, kita magluto gilayon og adobo. Mao gayud kini ang sikreto nga lami kaayo ang atoang pagpaniudto. Bisayang manok unya gilayon adobo. Og para dili magbutod ang atoang tiyan, ang kamote ato gilayong prituhan. Ato ang kamayan para motamis og mahurot og kaon ang tanan. Basta dili lang gid nato kalimtan ang bisayang manok atuan ng sabuan. Idungan lang gid nato pagtak-ang ang tanan para magdungan sad og kahuman. Kaysa pagpangaligo sa dagat kami na gid intaw naghinam-hinam. Og mao kini ang among mga balon nga lamian. Kay basta na mga lami nga pagkaon ang atong pagkaligo sa dagat kita gyud ganahan. Ug ang init nga kalaha sa karning baboy atuan ng lundan. Og pilay sugilanon mahuman ra gyud og maluto ra gyud intawon ang tanan. Adobo og tinulang bisayang manok nga gisaglan og kapayas ug tanglad. Unya kay ready naman ang tanan aw atuan ng hakutan ang tanang mga sudan. Excited na gid kaayo ko nga muntampisaw sa bugnaw nga kadagatan. Basta outing makita gyud nimo ang mga matamis nga mga ngiti sa atong mga kaigsuonan. Ang importante nga ang mga baso sa kape dili gid angay nga kalimtan. Nahala dili na kita maglangan, kita mularga na sa unahan. Kay ang dagat nga mo ang atuan dili lamang gyud intawon hilayo kaayo sa tanan. Mga 15 ra gud ka minutos ang atuang biyahian. Basta na ay dagat ug pagatpat aw mao na siguro na ang atuang paga-outingan. Sa wakas naabot na gid intawon kami sa kadagatan. Unya kay walay pamahaw ug paniudto pa man ang tanan aw unahan na mo sa mga pagkaon nga mga lamian. Kasa-kasa mao gina ang mga termino sa mga katigulangan. Habhab gid ta ani og taman kaysa paglangoy-langoy dali ra gid kitang hilisan. Imnan dayon sa mabugnaw nga Sprite ug Coca-Cola aw atong mga tiyan ani dali ra gid intawong hilisan. Mao gid ni nga kinabuhi ang akong ganahan. Kay basta mauli ko sa among probinsya aw dili gid ka malaayan og maghutman. Salamat intawon sa atong labaw nga makagagahom nga kita intawon sa kanunay iyang gigrasyahan. Kauban sa maayong panglawas sa atong pamilya aw kita na gid intawon malipayon kaayo sa tanan. Kining lugar na himutang ra gid intawon kini sa amoang probinsya. Ang amoa intawong probinsya nahimutang lamang kini sa Bourbon sa mga wala pa makaila. Usahay nga sa atong lugar usahay malimtan gid nato ang paglaroy-laroy. Bisan og naay duol nga dagat ambot bata usahay tapulon gid ta nga magsuroy-suroy. Kay sa unang panahon sa ako pagamatoy dili man intawon ko tugdan ni mama nga maglaroy-laroy. Apan sa dihang naminyo nako gisugdan na gid taw nako ang pagsuroy-suroy. Mao nga nalipay usab kayo kog dako kay magkasinabot man kami ni Rumrum sa amo ang mga pangandoy. Simple nga mga pangandoy nga mao ra gid intawon ang maglaroy-laroy. Gustuhon man nato nga magsigi og laroy apan dili po na pwede tungod kay aduna man kitay mga trabahoon nga kinahanglan usab nato nga mga pagabuhaton uroy. Og puwerte gintaw na kong lingawas sa amo ang itoy nga puwerte intaw niyang langoy-langoy. Mao kining iruang nga dili mo tubo nga perminti lang gyud mo siyang tan-awon nga murag itoy. Lain pagid kay tan-awon ang iyahang kolor kay grabe ra ba intaw ni siya ka ito mga undoy. Usahay maaan per intaw ni si Muka nga unsa ba ni sigbin ba kunuhay ko nini ang amo ang itoy. Apan siya magpa-picture usa ta. Kay basta makasuroy ta dili man ginato kalimtan ang ato ang kamera. Sa paglangoy-langoy puwerte na gyud intaw namong kapuya. Unya sa gilayon gibati dayon kog kauhaw mga higala. Busa bisan puwerte nang inita hala magkapi gihapon ta. Wa nay pili ning pagkakapiha buntag udto gabii basta na ay matimpla. Unya kay wala pagikopistik si nanay nahala kanilang usang kopi ko brown ang atoa. Puwerte gid intawong lingawan ni nanay sa amoa. Mao nga giinitan gid taon mi niya og tubig. Salamat kaayo nay sa imuhang kabuutan nganhi sa amoa. Bitaw mga higala ang among kalipay pagkamubua. Basta adunay matimpla nga kapi grabe na gid intaw namong kalipaya. Ug bisan ang dagat purti nang lubuga nala puwerte pagid intaw namong sigig samsam intawon mga amiga. Samutan pagyud sa akong pag-umangkon nga grabe ka kiata. Napiang gyud intawon si Muka aning kalaki niya. Nagpalaban intawon si Muka sa akuan ni langoy na lang gid intawon siya sa dagat bisan og nahadlok siya og tan-awa ra. Nagpalkugos na si Muka sa kuwa kay purti daw niyang tugnawa. Like and share pud mo diha mga amiga kapoy ra bag voice over na.